Ug karon niyo nakita guys nga nagluto ta karon og sa kabinignit no di lang kay kana atong lutoon niya kundi sa sabkaros kaldo. Natay mga kaigsuonan diri nga nitabang wa na sila mga sweldo ha og kini sila mao ang isa sa mga nitabang sa ato ang pa-feeding program sa ilang kusog sa ilang oras tungod kay para ni tanan sa Ginoo. Og syempre ang atong pa-feeding program guys napoy gisulat nato nga Jesus loves you para ma-remind ng mga kabataan nga gihigugma gid sila sa Ginoo og karon guys ang ilahang oras karon ilang gigugol para sa pagbuhat og binignit lami kaya atong binignit guys very nutritious nga naman kay daghan kay sagol guys di ato ning gikompleto ang sagol sa binignit hugas kang lamia para sa pagtilaw nato ani sa mga bata no gusto sila mo balik pero bawal naman mo balik tug kay isa-isa lang sila ka baso og katong baso guys makabusog na to nila no og kiri ang atong mga kaigsuonan nga maoy naghatag og oras og salamat po sa atong sponsor no di na nato ingon ang pangalan kay basi usabon pa niya og salamat kaayo naota mausab pa ni pohon og salamat kaayo sa atong mga kaigsuonan sila mga kusog oras ug sa atong mga kaigsuonan usab nga wala nakita diri sa video ug sa atong mga supporters nga mitan-aw kanunay Jesus loves you guys ug karon ato ipakita sa inyo ha. Ang sunod na po natong pagabuhaton mao ang arroz caldo ug mao ni ang atong mga sangkap no. Hinahinay lang ta ating mga sangkap nato guys tungod kay kini atong mga sangkap tas kang lami gyud ani. Kung tilawan gyud ninyo ang atong arroz caldo nga mao nagtimpla. Salamat kay Ate Gina sa pagtimpla nimo sa atong arroz caldo. No, sunod-sunod na atong mga lamas guys ug daghan jud kaayo ang atong ipangsagol ani tungod kay para mahimo ning nutritious para sa atong mga kabataan. Libre lang na siya, wag ni siya bayad ug kabalo ba mo nga 100 o more than 100 na itong mga kabataan na pakaon na to. Aning atong arroz caldo o binignit o ipapili na to sila kung asan nila gusto. Arroz caldo ba or no binignit mao ni ug salamat po sa mga kaldero kalaha no sa mga luwag ug sa abuhan sa kalibreng kahoy nga maoy nagpa sa panimalay nga midawat aron kini maluto ang ato ang binignit ug arroz caldo. Salamat niining tanan.